Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Kabati ka? Ang kanta ba? Hindi to lyrics, no? Oh, Rexon, pwede ba nga i-love ko nimo bisan karon lang gabi una, Rexon? ha? Pwede ba uban ko sa kundamgo nga na tinuod karon, Rexon? Nakita ni mong palibot, malipay ng tanan. O gusto ko nga sa dili pa mo sa pandagan sa kong kinabuhi. Ma-enjoy na ko. Mausakay kayo na ana. Nahimo kong prinsesa uban sa akong prinsipe. Oo. Kanindot sa akong gibati, uy. Ngayon mo kong gisayaw. Anya, wa ka mangaway. Ayaw lang una ko barawa sa akong tripping, ha? Mga artista kunuhay tang duha. Unya, karon na tong theme song. Makalagot ka, tiguang. Didos, di lagi mo mahaylo si mong kwarta ang tanang tao si mong palibot. Nganong dili man? Nayabag na ang tiguang bimbo. Pangayong ano man hinugog 100k kada pangutana? Tungod sa puong nga loyalty. Doon ay mga tao nga loyal kay silang mga amo. Pero kwarta na ni. Binos. Ayun lang kung naghilabti ng ubang tao. Si Rexon ra ang imong mahimong makuha sa mga laurente. Nagunsa na ka sila si Rexon ug Laila sa party. Oh, pa? Nagpatay na sa tingal ito. Please love me. Noon sa ka, Lila? Oman, ikan daragani ko. Manlingkod na ta na. Okay. Hala, alas 12 naman di happy Trixon. Oh, yung alas 12 na. Sa Unsa man ka? istorya ni Cinderella, kinahala makapauli na siya sa dili pa mubagting ang alas 12. Unsa? Lucky! Uy, Lila, unong nas imong damgo eh. Nung sa taon ka. Ay, mamo ko na istorya ni Cinderella. Kay mausab man siya kung maabtan siya alas 12. Ayaw na pagdamgo, kay dili ka si Cinderella. Waiter! Wine! Mainom ka? Oh, ano man? Di may mo? Buta na ramang good. Ano ka paning ka good? Ano mo inom ka? Uy, Thank you. sir. Ay, thank you, sir. Ano mo inom ka, uy? Wako tagdada. Doon na magirason kung mo inom ang tao, di ba? Ang uban, gusto malipay. Ang uban mo inom kay nag-uol. O nasuko. Ikaw, Rexon, ang sa may mong gibati karon nga, may inuman ka. Ganahan ko mo inom, kay kauban ka. Unsa? Lolo, huy! Maka lang, oy. Bagubog yung ka, no? Saman doon na kay problema? Mamuinom ka? Oh, doon ako'y problema. Unsa man? Ikaw! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Ako? Ako imong problema? Oh, ikaw! Kay... Oh, kayon sa? Kayon sa, oy? Mura na kong babysitter ni mo. Wala ko lima buhat gawa sa pagbantay ni mo. Mao ba? Puol kong tanaw, no? Oh, Hala, alas 12 na gyud. oh, uy, ang barog mo ka. Ako ba yan si Cinderella? Kalimot ka? Mag-enjoy lang una diha. Ha? Oh, hoy! Leila! Balik na rin! Oh, ibag mong ginibihan na. Ibiyaan lang ko eh. Di pa uli ang tingal ito sa hotel. Layla, at agan di ko ni mong problema da. Sundan na ako siya balik sa kwarto. You close the door. Wala nang ginamaldita din his gawa sa hotel. Tuwa na tingali siya sa sud sa kwarto. Ako i-check. Pasig manawag na sab si Tito Luisito. Huwag mangita niya. Layla!
Layla! Layla? Wa man siya din sa iyang kwarto. Ay, inom sa nimbayhan, ha? Layla! Binos. Kaya pala big inom ha. Tigaling ako niya yung problema ni mo. Basta dili ko kung moinom. Ganahan ko ma-enjoy karon ini ko man sa party. Pwede tragod. Sure ka? Ngani ka sa swimming pool magatang ni Rickson? Oh, Okay, banan lang ka din eh. niya ni si Rexon. Hello, love! Bimbo! Bart, kumusta ang party? Ayan si Layla. Bimbo, tabangi ko pangitan ni Layla. Oh, busa. Nawa si Layla? Oh, mayo hinuon. Lihok na, Bimbo! Oh, oo. Rexon sa bawat una! Nausaman ka! Ano ba nagkabuang ka pag-itaas libat? Binos, balik na dito sa imong kwarto. Adto ko pa abuta dito. Tumanin lang si Rickson, Binos. Amo nang pakitao si Layla. Tara, Benjo. Wisit! Noon sa naman ka mo kinabuhi ni Rexon? Mura na nagabuang ang mga tao ni Layla? Sa naman sa kigibuhat sa libat? Wisit ka gid Layla! Patagad gid kay ka! Wisit ka! Bay, usam sa nagibuhat ni mong Layla. Anong nawagtang naman sab ni? Wa ko ibuhat niya, bay. Tripping lang ang amaw. Oh, sinang tripping ba? Imong gidrag si Layla? Uy, nagtripping siya nga siya sa Cinderella. Unya, human na mong sayaw. Midag ka na siya kay alas 12 na kuno. Unsa? Ay, para god. Dili kay nag-tripping, bay? Mahimo ba, Bimbo? Tabangin na ko pangita ni Layla. Dili mahimong manawag si Tito nga wa siya. Unsa? Dali na! Ay, kabugnaw din is the Prince Baybayon. Nindati pundo din hida. Unsa masad ko? Muna nagituot ko si Cinderella. Pero, nahuman na akong damgo. Ano man sad ko? Marsyo kong nalipay kayong gisayaw ko ni Rexon. Humot kay siya. Kwapo, pagikaayo. Mlo. Murag kahilakon man ko nagunaon na ni Rexon. Pero happy kay ko karagabi una. Kay gisayaw ko niya. Niya, wak ko niya awaya. Hindi tantano. Kung dili na lang ko singkahan ni Rexon. Niya ko panggaon. Ako na gid ang happy kay sa kalibutan, ana. Magbuwag-buwag lang tagpangita ni Layla. Karoon lagi kang bayhana ka. Tagan ko ni mo problema da. Ay lang ko siya kawaya. Sige na, magbuwag-buwag ta. Ato ko sa parkingan mangita. O ikaw dito sa may bayon. Kipaw ko. Dili na gyud ko malimot sa nahitabo rong kapiun na. Happy kay ko. Ako na gyud mahinumduman nga gisayaw ko ni Rexon Permi. Layla! Aram ka din the Prince Baybayon. Ang akong prinsipi ay nakita na gyud ko. Gusto na! Ay kong tawag kag prinsipe. Kay bisag kanus dili mahitabong ma-inlove ko nimo, Layla. Dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!